Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. Karong gabi o ng mga igsoon mo ana pod ni ang higayon alang kanato nga matuon ta sa pulong sa tong buhing ang Dios. Amen. Kaya sabay excited nga makakatuon usab sa pulong sa Dios karong gabi o na igsoon. Amen. Praise God. O di ta magalangan mga igsoon ato ta sa ato ang church declaration before ta mutuon sa pulong sa Ginoo. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me, His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Hallelujah. Tuoy hinag-isoon. Ayaw gid kalimot. Memorize sana, ideklara na tungod kay dako kay nakahimuan sa atong mga kinabuhi. Amen. O karong gabi una ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagatunan karon, atong pagkakuhaon diha sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 14, ang pulong sa Dios. Nagaingon, siya, apan ikaw, Timoteo, padayon gayud sa mga kamatuoran nga imong natun-an o gituuhan, tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo ni ini kanimo. Magampo ta sa pulong, amahan mga langit nun, salamat ni ining matahong nakagabion sa kahigayunan nga gihatag alang kanamo nga kami makatuon, makakatuon sa imong pulong ug salamat sa mga pagdaig sa mga katawhan karong gabi una God, ikaw Lord ni kahanay Ginoo. Salamat Lord. Silyohi kining mong pulong God, ablihi ang matagusan mo kasing-kasing gunang huna. Holy Spirit amo kang gina-acknowledge nga ikaw ang magapadayag sa among taliwala karong gabi una sa matagusan mo kasing-kasing gunang huna kung unsa ang mga gusto nimo ipaabot sa matagusan mo kinabuhi. We honor you God, in Jesus' mighty name we pray. Amen. O Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon natong tunan ang pulong sa Dios o ang ato ang tema nga atong pagkahisgutan is mo ni siyang ginaingon nga gugma sa Dios ang atong kuptan. Okay. Praise God. Kung imong tan-awon ang kalibutan karon igsoon, daghan kaayo og mga panghitabo nga usahay dili ta makasabot, di ba? Na mga problema, mga kabalaka nga nagakahitabo sa kinabuhi sa mga Kristohanon o sa mga katawhan nga naan ni kalibutan na o daghan mga paglimbong, daghan mga pagtulunan nag-abot-abot nga makaingon ka ba nga dili na Biblia ang ginabasihan na may ginaingon po nga Biblia ang ginabasihan pero kasagaran sukwahi sa kung unsang tinuod nga kamatuoran nga atong gitun-an diri sa inyo covenant in Christ mga igsoon. Kini atong pagtulon na igsoon mo gini ang ginatawag og maayong balita tungod kay mao kini ang naghatag sa atuang kasiguruan paglaom sa atong mga kinabuhi nga sa panahon nga mobalik si Kristo. Sure kita nga makaadto ta sa gingharian sa langit tungod kay kining tanan igsoon gasa man sa atong buhing a Dios gihatag sa ato nga libre ato lang sa atong tuuhan, atong saligan ang nagsaad ang nag-ingon sa pulong sa Ginoo nga mao si Kristo igsoon. Amen. Muna karong gabi una ato ning hisgutan kining gugma sa Dios kay sa atong kalibutan karon daghan mga pamaagi pud sa Satanas nga usahay na siya mga buhat ba nga makalimot ka kung unsa ang gugma sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen. Praise God. Kung imo tan-awon igsoon dili sa atong gibasa o sa atong pagtulunan karong gabi una, ang tinuod nga gugma imo lang nang maangkon diha lang kang Kristo wala nagilain pa. Siguro moingon ka nga labang kay ko sa akong asawa, labang kay ko sa akong bana, labang kay ko sa akong mama, sa akong papa, labang kay ko sa akong mga anak. Usahay mausab ma-change ang gugma sa matag usapan ang gugma sa Dios alang kanato wala gyoy pagkausab igsoon. Amen. Hallelujah. Kung imo tan-awon ang 1 John chapter 4 verse 16, ang pulong sa Dios nagaingon siya, nahibalo na kita ug nagtuo
nga gigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma ug ang nagakinabuhi nga may paghigugma anaa sa Dios ug ang Dios anaa kaniya. Kung imong makita diri soon, imong basahon, makita gid nato nga ang tanan nga nagatuo sa Dios, ang tanan nga nagaila sa Dios, nagahigugma sa atong buhing nga Dios. O kay ang Dios gugma man, kanunay siya nga nagahigugma nga kanimo o gani kanako. Ang iyang gugma dili gyud na siya mausab, walay pagkausab ang iyang gugma. O tungod kay anaa ka sa Dios, ang Dios anaa usab nga na kanimo igsoon. Kung imong tan-awon atong tan-awon ang kinabuhi sa mga katawhan or sa mga katigulangan sa mga Israelites igsoon, ang Dios kana bang kung imong tan-awon ang Old Testament, daghan kaayo siya og mga pamaagi sa iyang mga katawhan kung unsaon niya pagpakita sa iyang pagkagamahanan, sa iyang pagkamaayo, sa iyang pagkamahigugmaon o sa iyang pagkamaamumahon sa iyang mga katawhan. Okay. Kung imong tan-awon atong hisgutan ang kinabuhi ni Moses sa panahon dito sa Numeros chapter 13 verse 1 to 3, ang Dios nagsugo kang Moses nga magpadala og espiya ngadto sa Kanaan nga mao ang yuta nga saad nga gisaad sa Ginoo sa mga Israelites. Praise God. Kung imong tan-awon diha igsoon atong basahon in Numeros chapter 13 verse 1 to 3, ingon siya diha in verse 1. Siya mingon ang Ginoo kang Moses pagpadala og mga tao sa pagpangespiya sa Kanaan. Ang yuta nga hatag ko kaninyo mga Israelinhon. Ang imong ipadala mga pangulo gikan sa kada tribo sa Israel. Kung imong tan-awon, ang Dios nagsugo kang Moses sa pagpadala og mga espiya gikan sa tanang banay sa tanang tribo sa Israelites o ginapili pagid nila ang mga pangulo gikan sa kada tribo sa Israel igsoon aron ipadala ngadto sa Kanaan nga yutang saad sa atong buhi nga Dios alang sa mga Israelites. Kung imong tan-awon, wala gid sila nagpili og kanang ultimo lang, kundi sinaligan. O tungod kay gipili silang pangulo, gisaligan sila ang mga tribo, gisaligan sila silang banay, og nagatuog gid sila niining mga tawhana tungod kay mga pangulo man sa kada tribo nila. Okay, kung imong tan-awon in verse 3, gituman ni Moses ang gisugo kaniya sa Ginoo. Siya gipaadto niya sa Kanaan ang mga pangulo sa mga Israelinhon gikan sa kamingawan sa Paran. Kung imong tan-awon igsoon, nagagikan sila sa Paran, nagpadala siya 12 ka espiya dito sa yutang saad nga maong Kanaan igsoon. Kung imong tan-awon diha, ang kinabuhi ni Moses nagatuman gid siya sa kung unsa ang gisugo sa Dios kaniya. Okay. Atong nakita nga si Moses nakasupak sa kasuguan sa Ginoo kato sa iyang mga mando bisan wala pa tong balaod tungod kay daghan kay mga nakasulat diha sa Biblia nga ang Dios niingon nga tuslok ka sa tungkod ang bato iyang gibunalan biskay istoryahan iyang gibunalan ana ba daghang mga sugo sa Ginoo nga atong makita nga wala gyud natuman ni Moses apan diri nga sitwasyon sa kinabuhi ni Moses nakita nato nga si Moses nagtuman sa sugo sa Ginoo tungod kay naman nahigugma siya sa atong buhi ni Dios. Kay ang tao usahay kitang mga tao sama puta kang Moses usahay no tungod sa mga problema nga atong nasinatian si Moses adto tungod sa mga bagulbol sa mga tao nga nagasunod sa iya mo nang usahay di niya makontrol iyang kaugalingon. Kita po mga tao usahay di ta makakontrol sa atong kaugalingon tungod sa mga problema kabalaka kauladon nga mabot sa atong kinabuhi nya bisag nakita nato nga ang Dios wala gid nagpasagad sa ato wa gid pagutman kita gid pasagdaan igsoon pero nahimong batasan sa usa ka tawo karon nga pagkasaputon dili makapugong sa kaugalingon nga naman na siya tungod kay usahay
madala ta sa atong emosyon tungod sa atong pagkatawhan igsoon. Okay. Sa pagpadala ni Moses dito igsoon sa iyang mga espiya ito sa yutang saad nga maong Kanaan, makita nimo diha nga naay tulo ka problema nga ilang nakita dito. Una nilang nakita, na-appreciate nila ang pagkanindot sa buong lugar. Kung atong basahon ang Numeros chapter 13 verse 27 to 28, ingon siya ang pulong sa Dios. Siya, mingan sila kang Moses, nangadto kami sa dapit nga gipaadtuan mo kanamo, ug maayo kini ug mabungahon nga yuta. Okay, na-appreciate nila ang pagkamaayo, ang pagkamabungahon sa yuta. Aniya ang mga prutas. Okay, unsa ilang gipakita ang kadagko sa mga ubas, mga prutas nga ilang gipangdala tungod kay kining lugar flowing with milk and honey. Unsa ka sabot sa flowing with milk and honey? Ang kaabundansya, ang kadagaya nga lugar na gisaan sa Dios sa ilaha. Okay. Kung imong tanaw ligsoon, kining napulo ka espiya nga gipadala ni Moses, makita nato diha nga naka-appreciate sila sa mong lugar nindot, abundansya, pero mas nagpabilin sa ilaha ang kahadlok bisan nakasinati na sila og panahon nga ang Dios nakig-uban sila, ang Dios nagaprotekta sa ilaha, ang Dios nagalikay sila sa mga kakulian, mga gugot, og nagluwas kanila gikan sa kang pero gikan sa Ehipto nagipagawas sila didto. Apan kini panahon na igsoon kung imong tan-awon, imong paminahon ang napulo ka espiya ni Moses ni matud pa nila in verse 28 siya, apan gamhanan ang mga tao nga nagapuyo dito. Okay? Unang problema nakita nila nga ang mga tao nga nagpuyo sa Kanaan gamhanan. Okay? Ay kaduha, og labihan kadagko ang ilang mga lungsod og napalibutan kini og mga paril. Oto ikaduha, labihan kadagko ang ilang mga lungsod ug napalibutan kini og mga paril. Ikatulo, siya nakita pa gani namo ang mga kaliwat ni anak. Kung imong tan-awon igsoon, kini napulo ka espiya tuwa nakapokus sa mga negatibo. Okay? Instead of mo-focus sila sa mga maayong butang, mga positibong butang tungod sa kadagaya ug tungod kay ang Dios uban kanila. Kung imong tan-awon gyud sa kalibutan igsoon, ang tao labi na kung wala ka nakasabot sa grasya ug sa dakong gugma sa Dios nga kanimo, usahay makapokus ta sa mga butang sa mga panghitabo nining kalibutan na. Usahay makalimot ta sa mga saad sa tong buhi nga Dios nga dili siya mobiya, dili kanya pasagdan, dili kanya talikdan, ug mas bililohon ka kaysa mga langgam ug sa mga bulak. Usahay ingon ana ang nahitabo sa to igsoon. Sa kining 12 ka apostoles, kining 12 ka espiya, nakita nila ug tungod kay pangulo man sila sa ilahang mga tribo, sa ilang banay, ang ilahang mga kaliwat ning sunod sa ilaha. Okay? Ang ilahang mga same sa ilahang pangidaron niya ng panahon na grabe, nagpagulbul sila tungod sa kahadlok nga ilang gibati. Okay? Kita usab nga mga Kristohanon, usahay naay mga panahon nga atong masinatian ang mga problema. Ngayon kag gamahanan nga mga tao, usahay naay mga tao nga mga ita pamaagi para limbungan ka, mga iladong mga tao. Kung imong tan-awon kining mga paril nga napalibutan og dagko kaayong mga pader, kining lungsod nga napalibutan og dagko kaayong pader, mura ba og sa imong tan-aw, sa imong kinabuhi, mura ba og lisod na kayo, imposible na kayo mahitabo, imposible na kayo nimong maangkon ang imong ginapangandoy nga kaniadto pa, imong ginapangayo sa Ginoo. Pero kung imong tan-awon igsoon, kung mapabili lang kani ana nga panahon or panghitabo sa imong kinabuhi, mura ba di ka makalahutay. Kung mutan-aw lang ka sa mga negatibo nga panghitabo sa kalibutan, mga negatibo nga panghitabo sa imong kinabuhi, dili jud ka makaangkon sa kung unsa imong ginalauman. Pero kung imong tan-awon kini si Joshua ug si Caleb, makita nimo nga lahi na sila, lahi nga espiritu nganong naangkon nila. Okay? Ug matud pa niya, kung nalipay ang Dios kanimo, kung nalipay ang Dios kanako, maangkon mo
ang saad sa Dios. Ang Numeros chapter 14 verse 6 to 9, ang pulong sa Dios nagaingon siya diha. Atong paminawan ang gingon ni Josue siya. O gigisi ni Josue nga anak ni Nan ug ni Caleb nga anak ni Jephon ang ilang mga biste tungod sa kasubo. Okay. Kung imong tan-awon kining duha, sa 12 ka espiya, duha lang gyud ang ning barog. Kaya ka naman, anong ning barog man, ning sukol man gyud si Joshua o si Caleb. Unsa? Tungod sa ilang kasubo, ilang gigisi ang ilang biste. Unsa may kasuban nila? Tungod sa mga tao nga naminaw sa rason sa 12 sa pulo ka espiya dito sa kanaan nga ilang kauban. Unsa? Kapadayon, kini silang duha miuban sa pagpang-espiya sa yuta. Mingon sila sa tibuok katilingban. Maayo kaayo ang yuta nga among giatuan. Mo ni ilahang rason, mo ni ilang pagpagpulong dito sa ilahang nasod sa ilang mga katawan. Isa, kung nalipay ang Ginoo kanato, okay. Kung nalipay sa inyong tan-aw kaya nalipay ang Dios sa katawan sa Israel. Amen. Nalipay ang Dios. Eh kung wa pa nalipay ang Dios sa katawan sa Israel, wala na niya gipahigawas ang iyang katawan gikan sa Ehipto. Diba? Nalipay ang Dios. Pero usahay sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, usahay sa kinabuhi sa usa ka tawo, nakalimtan nila ba nga naay Dios nga nalipay sa ato? Diba? Usahay makaingon ta ba nga mura man kasagaran sa mga Kristohanon maingon og wa naman sig kahimot sa Ginoo siguro mura man ko gipabayaan sa Ginoo. Nana tong mga rason usahay ba no? Pero igsoon, sama kang Joshua ug kang Caleb siya. Kung nalipay ang Ginoo kanato, dad-on niya kita ni ana nga yuta. Ang maayo ug mabungahon nga yuta ug ihatag niya kini kanato. Kung imong tan-awon kini si Joshua ug si Caleb igsoon, ang ilang pagtuo ug pagsalig sa Ginoo mo ilang gipahari sila kasing-kasing unahuna tungod kinakakita sila kung unsa kay mahigugmaon ang Dios nga nagtawag sa ilaha ug nagpahigawas sa ilaha gikan sa Ehipto ug ang nagsaad sa ilaha sa yuta sa mabungahon nga yuta flowing with milk and honey nga kanaanig soon. Kung imong tan-awon kini si Joshua ug si Caleb ning barog silang duha ning barog ning hawid ug ning salig lang gayud sa saad sa Ginoo nga dili gid sila pasagdan. Muna kung imong tan-awon igsoon as Kristohanon karon kita nga mga believers wala gyud tay lain nga hawiran kung dili ang gugma lang gyud sa Ginoo. Wala tay laing sandigan ug tuuhan nga naay Dios nga naghigugma sa imo. Dios nga nagpakamatay para sa imo. So, in verse 9 siya, ayaw lang kamo pagsupak sa Ginoo ug ayaw kamo kahadlok sa mga tao didto kay mapildi gayud nato sila. Walay motabang kanila. Apan anaa ang Ginoo motabang kanato. Busa ayaw kamo kahadlok kanila. Kung imong tan-aw igsoon, tungod sa akong pagtuo ni Joshua ug ni Caleb sa Ginoo, ning barog sila, ning sukol sila, kay matud pa nila walay makapildi kanila. Kaya nga naman, ano may makapildi kanila? Tungod kay naay Dios nga motabang sa ilaha. Walay motabang sa Kanaan, walay motabang sa mga higante, walay motabang sa mga ilang gamhanan nga tao, dagko kay mga lungsod, dagko kay habo kay mga paril, walay motabang sa ilaha. Ang ilang ginasaligan katong ilang mga higante, katong ilang mga paril, katong ilang pagkagamhanan, pagkailado sa tibuok kalibutan ni atong panahon na. Apan ang Israelites igsoon, umingong ka nga tao, gagmay lang sila, simple lang silang tao, wala sila hinagiban. Pero ang pinakanindot, naay Dios nga nag-uban sa ilaha. Mao po na sa imong kinabuhi igsoon. Bisan unsa mga problema kabalaka nga imong masinatian, ayaw kalimti, hunahuna kanunay nga naay Dios nga naghigugma sa imo. Naay Dios nga andam nga motabang sa imo. Naay Dios nga andam mo provide, mo protekta, mo panalangin, mo ayo, mo supply sa imong gikinahanglan sa mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi igsoon. Okay. Kung imong tan-awon nganong nakaingon man si Joshua o si Caleb nga kung nalipay ang Ginoo kanato.
Ingon ko sa inyo kay kanina, nalipay ba ang Dios? Yes, nalipay. Okay, kung nalipay ang Dios sa mga Israelites, mangutana ko sa inyo karon, nalipay ba ang Dios sa imong og sa ato? Amen? Grabe ang kalipay sa Dios sa imong og sa ato. Kaya nga naman, tungod sa imong pagtuo. Kaya nga pa ang Hebrews 11:6, kung walay pagtuo, imposible kaayo ang makapahimot sa Ginoo, di ba? Okay, tungod sa imong pagtuo sa Ginoo, nahimuot ang Dios kanimo. Okay, ang apan mo yung pinakanindot. Nahimuot ang Dios kanato tungod sa tong pagtuo kang Kristo. Pero kung atong tan-awon igsoon, kinsa man ang nakapalipay sa Dios. Okay. O nganong nahimuot ang Dios kanimo? Unang tubag, kinsa man ang nakapalipay sa Dios? Si Kristo, di ba? Kung mo tan-awon Matthew 3:17 siya. Insa ito siya, mao kini ang akong anak nga akong gikahimutan. Ingon ang Dios Amahan, si Kristo ang iyang anak nga iyang gikahimutan. Ug tay tungod kay gikahimutan niya si Kristo, ug unya si Kristo naa sa imuha ug sa ako. Naa diha sa imong kinasuluran ug naa diri sa akong kinasuluran. Then ang pagkahimuot ug ang kalipay sa Dios ngadto kang Kristo niabot sa imuha dili tungod kay puutan ka, kundili gikahimutan ka sa Dios tungod ni Kristo nga naa sa imong kinasuluran. Sama kang Caleb ug Joshua ba? Sila lang nga kaliwat ang nakasulod sa yutang saad. Kaya nga naman, kung imong tanawon, sila lang ang adunay lahi nga espiritu. Itong basahon ang Numeros chapter 14 verse 24. And sa ito, pulong sa Dios. Siya, apan tungod kay si Caleb nga akong alagad, lahig panglantaw o lahi og espiritu. Kung imong tanawon igsoon, mga tanak ko sa inyo karon, ang kita mga believers, managlahi ba tayong espiritu? Okay? Isa lang tayong espiritu. Tanan nga nagtuo kang Kristo, isa lang. Pero unsa may ginahisgutan rin ni Joshua o ni Caleb. Unsa may gihisgutan rin sa pulong sa Ginoo sa Numeros. Siya, lahi upang lantaw. Kasi pasabot ni Moses dire. Kasi Moses man ang nagsulat sa Numeros. Siya, lahi upang lantaw si Joshua o si Caleb. Kasi ilang ginalantaw di ay. Naglantaw sila nga naay Dios nga nagtabang sa ilaha. Naglantaw sila nga naay Dios nga nakig-uban sila, mulaban sila, anaa kanila. Okay, ikaw igsoon, ako. Naa kay Dios, naa kay Dios. Kung nakasulod si Joshua o si Caleb, makasulod pagka makadawat ko. Makadawat ko. Okay? Atong pa rin yung pagbasa. O kinasing-kasing nga nagatuman ka nako, pasudlon ko siya sa yuta nga iyang giadtuan. Ug ang iyang mga kaliwat makapuyo usab ni ana nga yuta. Kung imong tan-awon igsoon, nag-enjoy sila. Tungod kay nga naman, kinasing-kasing sila nga nagatuman sa kung unsa ang gimando sa Dios sa ilahang kinabuhi. Okay, mupat sa imong igsoon. Kung nakasabot ka sa grasya, o sama sa kong share atong last Sunday, nga makita diha sa imong kinabuhi ang pagkadisiplinado. Makita sa imong kinabuhi ang maayong panig-ingnan ngadto sa uban. Imong gina-apply kung unsa ang imong natun-an. Imong gina-practice kung unsa ang imong nahibuluan. Ug nagapabilin ka kanunay, nagapadayon ka sa pagtuon, sa pagkat-on, mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Then, ma-enjoy nimo kung unsa ang saad sa Ginoo alang kanimo igsoon. Sa atong panahon karon, ang imong tan-aan, kung managabayran ni Kristo ang tanan dito sa cross. Ang tanan wala gyoy ingon nga ay nakalimtan. Tanan igsoon gibayran ni Kristo dito para sa cross para sa imuha. Ang imong kaugmaon, ang imong kaluwasan, ang imong protection, ang imong kaayuhan, unsa pa imong ginapangandoy, humanana gibayran ni Kristo dito sa cross. Kung imong tan-awon igsoon, wala na himuot ang Dios kanimo tungod kay kugihan ka, buutan ka, matinabangon ka, kundi nahimuot ang Dios sa imuhang kinabuhi tungod ni Kristo
nga naa diha sa imong kinasuluran. Amen. Munang karong gabi una igsoon ang pulong sa Dios. Dawata kung unsa ang gustong ipaabot sa balang espiritu anha sa imong kinabuhi, i-practice, i-apply sa imong kinabuhi ug tuguti nga ang gugma sa Dios, ang gugma sa Ginoo nga mahimong tinuod diha sa imong kaugalingon, sa imong huna, sa imong kasing-kasing, ingon nga usa ka pagpadayag diha sa imong kasing-kasing. So kini atong pagtuon karon, kining atong paghawid sa gugma sa Dios, kaysa bisan unsa nga mga katalagman sa kalibutan, kung imong ginahawiran ang gugma sa Ginoo, kung imong ginatuuhan, ginasaligan ang gugma sa Ginoo igsoon, mulahutay ka, mudaog ka. Amen. Matod pa sa Biblia, Jesus is the vine and we are the branches. We are one and so close to Him. Usa lang ta anak kang Kristo igsoon. Siya ang punuan, kita mga sanga. Isa lang ta, parte ta sa lawas ni Kristo. Parte ta sa simbahan. Duol ka ita ngadto kaniya. Tungod na sa iyahang kibuhat alang kanato igsoon. Every sustenance you need is found in Him. Tanan nga imong gikinahanglan. Tanan nga imong kinapangandoy. Imo lang maangkon, imo lang nang makampot diha kaniya. Munang atong buhaton is magpaduol ta kanunay didto sa nagsupply o sa tubod pa na didto gid sa pinakapusod, pinakapunuan sa tubod, didto ta magpaduol. Sama kang Kristo, siya ang punuan, siya ang ulo, siya ang haligi. Wala tay lain nga kasandigan kundi si Kristo lang. Ingon ang Biblia sa John chapter 15 verse 1 hangtod sa 4, ingon siya diha in verse 1. Siya nagpadayon si Jesus pagsulti. Ako ang tinuod nga punuan sa ubas ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga putlon niya ug ang matag sanga nga mamunga pulungan niya aron mamunga pagayon ug daghan. Okay, ato ani gid balik-balik diri nga matud pa sa uban pag ang ubang mga pastors muwali niini, pag ang dili daw mamunga is putlon din balibag sa kalayo. Pero kung imong tan-aw ni putlon diri igsoon is dili gini siya nga putlon nga tanggalon ka sa pamilya sa Ginoo. Okay, wala lagi makapahimulag sa imong sa gugma sa Ginoo. Isa na jud ka, part na jud ka, sanga na jud ka ni Kristo. Dili nakasanga diri sa kalibutan ko, dili sanga na jud ka nga nakakonekta sa punuan nga mao si Kristo igsoon. Unsa? Kung imong tan-aw ng putlon diha is iron na siya, which means to lift up. Bayawon ka sa Ginoo para mamunga ka, panalanginan ka sa Ginoo, ligunon ka sa Ginoo, tabangan ka sa Ginoo para mubunga ka. Muna kung imong tan-aw igsoon ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon para mahimo kang magbungahon is magpabilin lang jud ka sa iya. Magpabilin ka bisan makain kang aluya naman ko, idara naman ko. Magpabilin ka kang Kristo, bisan asa ka, mubunga ka, mo enjoy gihapon ka sa imong bunga igsoon. Kay ang Dios kanunay gid siyang mutabang sa imong mulig-on sa imong siya. Pulungan niya aron mamunga pagayod ug daghan. Kamo nahinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Okay, nahinluan na ta. Klaro kaayo nga walay makatanggal kanato gikan sa gugma sa Dios. Ang Dios mismo naghinlo kanato pinaagi sa iyang pulong. Diyan verse 4, pabilin kamo kanako ug magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan, kamo dili usab makapamunga kun mubulag kamo kanako. Okay. Sa atong panahon karon ison wala gid tay laing kasandigan, wala tay laing buhaton kun dili magpabilin sa punuan sa paras kamo si Kristo. Musalig sa punuan nga mao si Kristo. Musalig sa kung unsa ang especially sa atong ginatun-an karon. Kung imong tan-aon atong kuan kaganina atong foundation text, mupadayon lang ta diha sa grasya ngadto sa atong buhi nga Dios tungod kay mao kini ang maghatag sa ato kanang paglaom. Atong balikan pagbasa ang ikaduhang Timoteo 3:14. Siya, apan ikaw Timoteo padayon. Padayon gayud sa mga kamatuoran nga imong natun-an o gituohan. Ingon ta usab ka karon. Dili lang kay si Timoteo ang giingnan ini. Kung dili kitang tanan sa atong panahon karon, ikaw Timoteo, ikaw nga nakadungog sa akong tingog karon, nga napulong sa Ginoo, padayon
sa kung unsa ang kamatuoran niya imong natun-an o gituuhan. Kaya naman, mao ka na ang maghatag sa imong kasiguran og paglaom atong nahibaluan ang mahitungod sa grasya sa Ginoo, ang pagkamahigugmaon sa Ginoo, padayon hawiri kupti ang tanan nga imong natun-an diri sa pamilya sa inyong kabilaan in Christ, tungod kay kana dili gina mulabayng kawang sa imong kinabuhi. Isa, tungod kay nailhan mo man kung kinsa ang mga nagtudlo niini kanimo. Okay, nakaila mo sa nagtudlo sa inyo sa pulong sa Ginoo, sa pagkamaayos sa Ginoo, sa pagkamahigugmaon sa Ginoo, then pabilin o padayon sa pag-alagad sa tong buhi nga Dios, padayon sa paghawid sa kung unsa ang imong natun-an, padayon sa pagsalig sa gugma sa Ginoo ug butang sa imong nauna o kasing-kasing. Nga gugma sa Dios kanunay na sa atong kinabuhi. Kanunay na nga nagabuhos sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing unang-una. Dili gina siya muundang hangtod sa iyang pagbalik. Amen? Praise God. O salamat kay mga igsoon sa panahon nga inyong gihatag. Ilabi na sa pulong sa Ginoo karong gabi na ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. So magampo ta, amahan mga langit ng salamat nining matahong kagabion. Salamat sa imong mga pulong nga nagapahinumdum kanamo. Salamat Lord. Silyuhi, salamat sa pagsilyo ni ini nga dili kini mahilabtan sa mga kaaway, magamit kini sa mga pag-alagad Lord hangtod sa pagbalik. We honor you in Jesus mighty name we pray. Amen. Ug magapanahin ta igsoon at sa atong communion, okay? Isa tong ready, bayo na ta ang bread. Sa gabi nga gabrihan si Jesus, mikawa sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios o iya kini bigas-bigas ang gihatag siya matinanog mingon siya. Kini nga pa nagresemblo sa akong lawas, may nagantos ng sakripisyo lang kaninyo buhata kini alas paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong lawas Lord nga nagsakripisyo. Nagsakripisyo sa tanang labod. Inay kami unta ang ngayan mudawa sa tanang labod kastigo Lord pagpakaulaw. Matuloy mo gikuha ang tanang Ginoo tungod kay nasayod kagan nga dili kami angayan nga masilutan, dili kami angayan nga malansang sa cross, dili kami angayan nga mamatay tungod kay dili mo kaya luwasan ang mong kaugalingon. Ibuhat ni mo tanan Lord Jesus alang sa among kabulahanan. Tanang labod di anto sa by your stripes we are healed. Salamat Lord sa imong pagkamaayo ka. We honor you in Jesus name. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayaw na to ang kupa. Sa mga gabi nga gabi si Jesus pupuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gihatag siya matinanag mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo may nagdala sa bago ang kubinanting ulay tapusan. Hata kini alang sa paghandog kanako. Kaysa matagkaon sa matag-inom niya ini inyong gibantala kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord. Salamat Lord sa imong dugo God nga magiula dito sa Cross Calvario. Dugo nga nagpasaylo sa mga salagikan sa pagkabata karon hangtod sa magbalik ka. O diha sa imong dugo Lord Jesus, nagalagayday ang mga kayuhan mga panalangin sa mga katawan. That's why Lord, karong gabi ang nagana mo ginag-claim, ginag-declare sa mga kinabuhi ka. Kanang ang mga kayuhan ka, mga panalangin, magamanifestan sa mga kinabuhi ka. We honor you in Jesus' name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat God sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong pulong karong gabi na God. Salamat Lord sa pagdasig. Salamat Lord sa kahigayunan God na kami makaselebrate Lord sa imong gibuhat dito sa Cross sa Calvario God. Salamat Lord karong gabi na God sa kahigayunan kami makaduol na kanimo God. O salamat Lord. Ilabi na Father, I pray Lord ay mga katauhan Ginoo, mga idulungog na nakadungog sa pagtingog at karong gabi una. Salamat Lord sa pagkikuban kanila. Salamat Lord sa paglikon kanila God. Salamat Lord sa paglipay kanila God. Salamat Lord sa pag-provide. Salamat pag kinahanglan financial, physical, material, spiritual, Lord. Even Lord sa mga katauhan kinahanglan ng financial provision Lord. Salamat Lord sa pag-provide healing, miracles sa ilang kinabuhi God. Ilabi na ang pamilya sa inyo encourage sa among mga loved ones Lord. Salamat Lord sa pagpanalangin God. Ilabi na Lord ang mga kabataan sa inyo in Christ, sa mga young teens, sa mga youth Lord, sa mga leaders, sa mga hamtong Father, sa music team, sa tanang ministry sa pamilya sa inyo in Christ, sa Mandog Bible Study Lord, sa ministry Father. Salamat Lord sa pakikuban God. Tanan Lord nga
nagsugod sa Grace Group, Father. Salamat, Lord, sa pagpakiguban kanya, Father. Salamat, God. Heaven, Lord, I pray for Pastor Nerod Kiatson. Salamat, Lord, sa pagpakiguban sa iya. Salamat, Lord, sa paglugyod kaniya. Salamat, Lord, sa pagtabang kanya in every, Lord. Salamat, Lord, sa iyong paggamit kanya more, Lord, for the grace of God. Salamat, Father. Even the Pastor Yani, Lord. Salamat, God's good health, Lord. Favor sa iyang kinabuhi, Lord. Kompletong kaayuhan, Lord, sa iyang tuhod, sa iyang tanang part, sa iyang lawas, Father. Salamat, Lord, sa paggamit ni mo kaniya, pagprotekta kanya, Ginoon. O salamat, Lord, sa tanang butang. Salamat, Lord. Even, Lord, ang nasa sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, God, protection, nasa sa Pilipinas, Father. I declare that Philippines is for Christ, or Vice President, Lord. Salamat, Lord. Gikan sa pinakataas ng sa pinakababa, Father, ang pagkamatarong, may mag-ahari, ang kaluwasan, Lord, sa nasa sa Pilipinas, Father, our President, our Mayor here in Davao, Father. Salamat, Lord, sa pagkikuban kaniya, pagpanalangin, paglituan kaniya, God, ang kaluwasan, kapag-abot kaniya, Father. Salamat, Lord. Ang among tanan, God, even, Lord, ang source of income sa mga katawhan, Father. Salamat, Lord, sa pagpanalangin. Salamat, Lord, sa pagprotekta, God. Salamat, Lord, sa mga katawhan karon, Ginoo. Salamat, Lord, sa pagpakikuban kanila. Ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, ang Dios magasapuang kaninyo, ang Dios magalikay kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, gikan karon hangtod sa walay katapusan. Ug ang dungog himaya gikan sa tong gikan karon hangtod sa walay katapusan. Iya lamang sa tong buhing ang Dios o ang tananak sa Dios. Moingon og amen og amen. Salamat, mga igsoon, sa panahon yan yung gihatag sa pulong sa Ginoo. Salamat ang Dios, magapanalangin ka natong tanan og maadlaw. Kita-kita ta sa church gathering alas 9, mag-start at na devotional. Kung sa tong gustong mo join, pwede mo sayo. And pag alas 9:30 para sa tong praise and worship, diyan na magsugod ang ato ang Sunday service. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay. Ang Dios magapanalangin ka natong tanan. Ang ato sa sunod higayon. Bye-bye. God bless. Shalom.